Kuya Jo. Dong may laate. Napo yung mga kandyan. Hi, Day! Saminto, agtawa, aghan, ano so, patingan, ano, saminto. Magkapudyo, may ani ka sa ato. Ano, nagkadya dugay, dagto. Nasa leg. May katong tubig, ari. Saminto, tita ba, ano na? Ay, nang tubig saminto, kay agi, iskirat saminto. Ano, dito guys, gamay pa ko, ani. Gamay pa ko, so, na? Ay, tubod ni kikagilang pa. Nani are Bisag ting-init, di din ni mahubas no? O hindi si kadto dali kagianan oh. Naikuan sapa. Sapa. Nalabong na kay. Na idang garden. Kisa ni garden? Wow, lami naitaw ko. Lami aman na imong garden te. Apel pod ni. Hala. Luag mo dai pud ani so. Mani bay sang gagaw. Ani. Lami ka di ni. Oh, na idong pajag-pajag. Lamion ka adi ari guys, oh. Nasa lay manukan to ah. Ay, itik na to piso daghan na to. Oh, ba? Galikod. Apil na video. Oh. Oh, daghan na isang buhok guys, oh. Ah, may na ka yung ani. Welcome. Okay. Labi po na. Kuan ba ka mo? Niangay ba ka? Naa na mi te, salamat. Wow, daghan na man kag mga tanom ani te. Te karon pa jud ko kadong sa imong bay. Wow. Tangga, ang daghan buhok ko so. Alam ko, kuyawa man ka so daghan buhok lami ko ato guys. Uy, pwede ko magduwa-duwa ari bay. Sige kat ag mas manok ag mais ni Hil. Te, nice lagi ni imong mga buhok te ah. Ano nagmi amang kag mga buwak so oy. Magtanam so. Ano ba? I-flower pot, i-custard. Pwede din eh. Unsa ni te nga buwak? Wa ko kaila. Nindot oh. Nagpananam-tanam lamang ko. Nako guys, Guys, comment down below kung unsa ni nga tanom. magdaso oh. Ay, sa una ka dayang ing anis oh. Nakatanam mo ko. Ay, ano na ay ana din ijang. Hala kuyawa sa guys, dali sa. Tanawa guys, ag ijang similya kan ni. Ni ah. Ni sa ijang buwak ag similya ni ah. Kuyawa maning imong buwak so oy. Pag ijang similya ni sa ijang buwak. Na ah. Salamat so. Ana nami sa paso itanam. Oh, nindot lang ga to ah. Tanawa. Oh, nindot ka adyo. Ah. Hala oy lamian si Dani sa imong guys oh. Na mag mga buwak to ah. Ato lang ga na. Yes. Lamian. Ano mga ijang mga bintana na yung mga buwak daghan. Lamian ijang palibot ari guys ang gagagaw oh. Ah, lami ka jang mga buwak nas bintana. Daghan ka jang magkahoy. Unsa na ma? Agmanok na. Hello chicken, chicken joy. Ang sarap-sarap mo. Lamo guys. Lami amang kag mga buwak te. Di aragang gipang kulong da. Kay ako andas manok. Ano daghan ka pag buwak oy bilibot di na muso oy. Di arag doble cara. Wow, mana doble cara? Doble cara. Murag kanta dai ning doble cara. Mutanam ka? Oh, ya, lami ay garan ko. Arang kanuan. Ah, magtanong ko. Mahal ba sa ni? 450 ba sa ni? Isu Ginoo pa mahal.
Ano mahal man dai ni guys. 450 sa hara. Jaraan jawa mo kay Eh, ato. Buking ka hara niya. Salamat to ah. Kabe mong buwak nani so bilipat na. Di apila i-klase unsa ning buwak ka. Ha. Kana sa butterfly. Bitaw. Butterfly, aha, anak. Kanina butterfly. Hello, oh. Kani bitong bay nga Oh arang my kaluag. God, amazing kaayo mo siya butterfly. Nasha, mo siya butterfly. Padaghanan na ha kaya nang ganto na ha. Kanang landaghanan na. Guys, amazing kaayo mo butterfly. Kung palayuan, no? Kani si Ja. Nami pa na sa pepperoni. Matanong po ka. Sa pepperoni. Mahuan ang butas oh, bisa gamay. Paliwatan. Nagato na ha daghanan. Umok na sa mabuhi so. Usa natin, pepperoni? Wala di kag buwak bilibat na nimo. Tinawag bitaw. Pepperoni na si Ja. Dali rin na sa mabuhi. Dati, ara jung kang ka-amazing kay sige kag panan. Wow! Dami nga lagi ni so kanang. Wow! Nawa guys, kaning laag. Ana kadakog mga buwak. Tagaan ko sang gusto. Ha? Wala ko wala mi lagi ni color. Wa pa man to na uso so kato pag narinig mo. Ilalim pagtalom ni mo ani. Dito ko Santa Cruz nang wag uhot. Santa Cruz. Ate Pina. Guys, di ana ka. Salamat. Unsa ni? Unsa ni? Kana lami ko na si Ja. Bako kailas ngan basta kay pananong-tanong ramon ko. Ay Lami na si Ja. Lami Hello, ko sa bintana. Nindot siya. Tayo sa ni Telo bini? Kuha na si Ja kanang brown orchids. Kakuan ko anak violet man ang isa. Brown orchid. Yan kan ni unsa man ni? Kana si Ja mo ni money tree. Money tree. Alalangga ato ning ipananom. Bisa ka na mga silupin so. Ano sa mga kana bitamis po. Ay ba so unsa maasa man ni ang isang dako? Tuwa tuwa to ha man ang git kuan, ha nang gitanong og kuan. Wala magbubuak isang puro mga anak so imong lokatan. Di man daghan magsaha. Wala ibiliba jud na nimo so kinalamian imong palibot ani. Ano luag jud ka adto guys. Hindi lami tanawon ijang bayo daghag buwak na pa ka. Mga manok, lami baga, lami jud so na tinuod. Sabi ang garden dito. Na pa garden. Ala ni mga pato to ah. So wa din na sa jud si Kinsa? Long Hill. Kinabutanan so guys. Kane. Nawa na sa jud ti aba ang kakugihan ka adto. Ay kada ni. Kana? Kaya rabay saha. Apilan ko na. Nice si Ja, buwa ka ganahan ko. Uwang na laman sa uhot kay nangu tuwa pa dato sa hako. Galing sa kay wa man ko an nagtuuhot sa buhay so juta. Juta ra so. Mo kuha naman na si Ja sa juta oh. Lami yun. Di ra pa siguro ni malaos no. Tanang kuanan anja og kuan. Salamat. Kuan. Nay mga manok. Nay salapati. Nay pato. Ay manok dagko na ha. Hala. Kuan na si Ja kanang Rhode Island. Oh, wow, wow. Pinalit na namo tag 100 ag piso. 100. Piso pa. Nagpala ko gidang putahan oh, gikwaris ko na. Hala, lami. Mosid me. Naman guys, cute ka dito manggira. Migan ko dito manggira, boy. Oo. Magtor sabi sa imong boy, so. Dali. Ang naghalo siya buwak, guys. Ha? Pwede ako galang Ang dagdag suot ko doon. kuan sa mga bata dahil binuot nila sang adik baguhay pada sa ay sumana dugulde. Si Sir, gahi mo, Dahil anak. man nagpanday na. Wala, wala nga. Dahil adlaw. Uy, kuyawa. Maadyo, manipon mamanday ni sa agaw. Dapat naging si mana na jagi panday. Di, aw. Wow, Ay dugulde. Minapit ti kanganan. Napay sang hagdan no. Sana o dali. Kopi, tigalas tiguan. Tigalas tiguan guys na ay butaka. Kuyawa mo ni along helo eh. Kamao jud siya. Ito mo na pinanday ni Hel. Ani? Ani? So ha man liwat hilig lagi mamanday. Wow. Jo, swerte di kay nakabana ka himanda dun. Kaysa kana bitong na ay di magbali-bali. Ang
jud ka kaswerte nga no. Utang kadto silang hil. Dapat among kwarto. Dala may hilig da. Nasi, kisa pa gihimo ni divider so. Tatay. Ay, imong tatay. Ay, panday man ni pag imong tatay. Aman. Di man ako ajo ra ani so uy. Tapi ilang kwarto lang yun, Day? Among masil kana lamang. Ay! Ang bay bijaon. Uy, kanindot na jud Te, ganang ko si Mumbai, gyud rami. Oh, naniin. Hayahay. Hayahay. So, salamat jud kay imo ming gitur. Te. Di, ara to, wajud ko nagbahay ba nga ning dum ko ani si Mumbai. Lami enlo, di ka ajo nga hapsay kay ngano. Kanang lami ano ba? Ni gawas nimo dai mga buhat. Dapat langgam day. Dala ang pati ka tagjis. Ay, tagjis. Uy, mo ni tagjis. Picture eh. Uy, alang ka cute. Gikas abo ilaw mo. Kani mo jis? Di aw. Wala gina. Hala ka ti jis na so. Yes lagi. Mari daghan sila pati. Ala te amigas nun sila. Wala wani ka bantay sa imong dani. Uso, di aw. Wala kita sa imong dana kadari man sa. Ala te giiraw na dili si jama maat. Di. Iyo na te. Mo ni sa salapat. Dili man na to kay swerte na sa imong bay. Daro ni buta. So ada na ko lugar ana nga kuan so kanang mga mananap nga ato di man na maat. Di ko na. Kanini ah? Ang daghan na lagi ni Dennis bay bisag anas lamisa. Mau ngano na. Ay mga grasya ko na. Ang inasingan sa manang ano ganang aja naman ako bawa apa na. Na sila ibay kanang baga do tanduga. Gagaw guys, o tanawa lang. Tundan o. Ha? Pugihan mo kung sila guys, o tanawa. Tawa guys. O di ako ilang okra. Tapos sila itawong. Na o. Ala himo nga ra ba dyan ni. So, naa ka lang balis-balis. Bago nagharbisan na ha. Natag-asa sa imong taong oh. Tapi palidja. Ay batong. Ukra de pizza, kugihan na dyan iso eh.